gikan sa Radyo Mag-uuma Philippines News Center. Ihatod nga na kaninyo ang Balita sa Madagdag na. Balita sa Madagdag na. O karon, aniya ang inyong newscaster. Mga kamag-uma, ako si kamag-uma Lovel Kunahap Kalpusan. Magatod sa mga balita sa Madagdag na. Kini nga balita atod kanato sa Clavera 2.5 EC. Nagbayanihan ang mga katawhad sa may barangay Siana, lungsod sa mainit, probinsya sa Surigao del Norte, labot na sa pagpanglimpyo sa Siana River o irrigation dam tungod kay napuno na kini og lapok kumikan sa nagpadayon nga operasyon sa minahan. Rason nga gikabalak-an sa mga residente tungod kay nakita nila nga dili luwas ang tubig. Gikabutya nga kaniadto sa wala pa ang minahan, limpyo kini, diin didto sila maligo og manglaba. Hinungdan nga nangayo silang tabang sa ahensya sa departamento sa kinayahan na maaksyonan ang maong dapit. Dugang panini, peligroso gayod ang maong suba kumikan sa kahugaw, duna gayod hulga kini sa ilang panglawas na hiskutanan. Mao kadto ang Balita sa Madagdag na hangtod sa sunod oras dinhi lamang sa pinakabag-o nga tingog sa Dakbayan sa Butuan, Radyo Mag-uuma Philippines. Kung nakaradyo Mag-uuma ka, siguradong matagbaw ka.